Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Chong Marie, ayaw kalimot nga duha ka mga kinabuhi ang nakalas sa unang pagtaak pala nato dito. Please, igo na itong duha ka mga kinabuhi nga nausik. Krisha, mubalik ko dito. Uban ka maki. Ug ipaniguro ko nga way daotang mahitabo na mong duha unya dito sa Latiera. Chong Marie, Krisha, gusto sab na kong pangitaan og gustisya ang kalit lang nga pagkahanaw sa patayng lawas ni Bay Darwin. dili ka otoridad aron mo himo anak. Buhat man gud sa mga tinukyanan sa balaod. Di ko gustong kamahayan sa kalag sa tong higala. Maong kinahanglan nga mulihok ko. Chong Marie, Usap-asab, naluoy na kay ko sa pamilya ni Bay Darwin nga nagpaninggit in taon karon og gustisya. Krisha, hinaot nga imong masabtan ang ako tumong. ay? Ba na lang ko, pe. Wa pa kita lang hapiton dong Jumari. Mamauli na ba ta sa bahay ani dong? Muapit sa ta sa simbahan, Maki. Sa Basalika. Ah, okay dong. Diyos nun yung kayo nga akong boss idol agahon no, uy. Huwag na ay lugar di yun, makalimot pa pag hapit sa simbahan. Maki? Ay, ato na ba ta dong Jumari? Mutambong una ta sa misa, unyang taod-taod, Maki. Ah, sige. Anhil, nagyapon kuhuat ni mo din, hidong. Mauban ka na ko sa sod, Maki. Kitang duha ang mutambong sa misa. Uy, hala. Di ra ba ko hinimba? Pero karon, musimba ka. Kuyugan ko nimo, Dali na. Oh, may naanda na ako nga mag-ampor ako sa amo, dong Jumari. Di lagi ko hinimba. Dali na. Maganad-anad kang musimba, Maki. Aron mapaminaw nimo ang homily sa pari. Nga maoy kalanon sa tong kalag. Mao ba di ay dong Jumari? Way di maayo kun bahin na sa Ginoo, Maki. Pray, my brothers and sisters, that this our sacrifice may be acceptable to Hala, God, the nakasimba Almighty gid hinoong kong pinagan. Paminawag maayo ang homily sa pari, Maki. Importanteng makaambit gid kita sa mga maayong pulong sa Dios. Kay maghatag man kining mga pagtulunan ug maayong pananginan. Brenna, wag yun mamati na ko si Chong Marie. Miss Grisha, Dagan naman ko kayong mga katingalahang panghitabo dito. Mao mapalaka gid ko. o niya, unsaon man anak nga, desidido naman yun siya. Lain na ba yun ni si Chong Marie kung maunay mo desisyon? Lisod na mo bakwi. Opinion lang ni ako ha. Mm. Naamay siya katungod nga magsusi bayan sa kasaysayan nga may labot ang iyang katiguangan. Kay bloodline generation man siya. Brenna, Gusto, tawagan di na ako si Tito Maynard aron masayod sab siya sa mga plano ni Jo Marie. Menard, bisag unsa pa'y gustong himuon ni Jo Marie sa pagkakaroon, dili ug dili na gyud matuis pa ang nalatid ng daan nga propesiya alang sa kabag-uhan. Aha. May punto ka sa Rolina. Mao gaayaw gyud siya og pungi kung unsa man ang iyang gustong buhaton. Salamat sa mayo nimong ideya. Okay. Pasagdan ko siya. Inoon, monitoron ko lang siya matang karon og unya. Kana, mao kaday husto. Kay bisag unsa pa'y mahitabo, bisag unsa pa iyang buhaton, ang tanan nahisulat na ug mahitabo gyud ang unsa may nalatid ng daan.
Aida, alang kini sa kahimayaan sa atong agawon og talahuron. Ungolok, waki. Wakidob. Ulak go, ungolok. Wakidob. Wabal nga tulag, gangab as muli. Wabal ngap tulag. Gangab as nguli. Sa pag-abli unya og balik sa nahanang yuta sa adlaw. Ako unya ang hari, ug ikaw ang akong rayna. Karon palang gani. Waday kabutagan sa kong kalipay. Samtang maghuna-huna ang bahin ni Ana Menard. Sa Tierra del Sol unya, kita mo'y hari ug rayna. Samtang sila si Jo Marie ug Crisia, mao ang prinsesa ug prinsipe. Misa ka na siya sa karaing bahay. Kinsa kaya gikasulti sa cellphone? Klaro kay na kung dapati ang iyang gisulti. Sa Tierra del Sol unya, kita mao'y hari ug rayna. Samtang sila si Jo Marie ug Crisia, mao ang prinsipe ug prinsesa. Pinahanglan nga ako masayran ang babaeng gikasulti niya sa cellphone. Menard, ano gipasakitan man ko ni mong sama ini? Grabe na kaya ako mga pagsakripisyo, Menard. Pusa dili ko makatugot ka kapagkiyasan mo akong maangkon. Tar sila. Unsay matuyo? Mahimo ka ba ikasulti? Alang sa unsa? Basta, isa kadiyot lang kaayo. Pabuta ko sa kung sala ining karang bahay. Okay, pabuton ta ka. Ayaw pagdugay. Basta kay pabuta ko. Ginagkuhan akong siras pultahan. Wala gani mo tanaw sa akong gisulog nga mubong shorts. Yan mo'y hulong ang busok na kong paa. Buisit. Tug-ani na ko na tinuod, Menard. Kinsap to babae gikasulti ni mo sa cellphone. Unsay mong labot kung may gikasulti ko sa kong phone? Kinsa mo kuno kang magsukit-sukit? Why magbuot ni mo? Bisag kinsa pa imong ikasulti ang imong cellphone. Ang punto ko lang, mao akong nabati nga imo ni gisaaran nga mo'y mamahimo niya ni mo rayna. Orde na imong toyo. Sir Menard, Ulipon ka lang sa mga Buenavides. Tingaling nalimot ka niya. pero may gisaad na akong namatay ni mong amahan nga si Anhing Senior Benedicto Benavides. Ug milaom ko, Sir Menard. Milaom ko. Kung unsa man ang inyong ikasabutan ni Anhang Papa Benedicto Benavides, balik-balikon ko Diyos pagpasabot mo. Wa na ko'y labot pa na. Samarag nakigsabot ka sa hangin, Tarsila. Sir Maynard, Karon mangutanay ko nimo. Unsay inyong gikasabutan? kuan. Kini, Sultihi ko, Tarsila. Unsay gikasabutan ninyo ni Anhing Papa Benedicto? di saad siya kabulahanan ako inigabot o niya kuno sa gikatakdang panahon. Ug dili kay kada lang. Gisaad pa yun niya nga ako way mamahimo kuno niyang rayna sa bag-o niyang paraiso, ang Tierra del Cielo. Ikaw mo'y akong hari. Wow, ha? Karindot sa inyong ikasabutan. Ha? Nilaom ka? Ngatuan maganito sa iyang lubnganan ang tao nga imong ikasabot. Sakit kay kang manulti, Minard. Apan ka ni Anto pa hangtod karon. Akong giantos o gikalawat ka ng mga punga kay gimahal ta ka. Oh, Kadungog ka. Mahal ta ka. Og ako lang ang tinuuray nga nagmahal ni mong sama ini, Sir Maynard. Kani grabe na og sobra na kay gibuhat akong mga pagsakripisyo. Pero wag gina nimo makita. Inunti ka. Nganong ingon Nonsense! ka man, ana? Nonsense! Nganong ingon ka man anak katig-a, Sir Maynard. Hoy, gaga! Ikaw rin makatubagan ang imong pangutana.
Sa diyang nanghawa ang mga babae nga nahimong duol sa imong kinabuhi. Way kabutangan sa akong gibati nga kalipay anang higayuna. Sa pagtuog may hayag ng katumanan ang mga gisaan nga rin ako ni ani Senior Benedicto Benavides. Pero wa raman na igihap. Kana tungod kay lisod kayo higog maon ang usa ka sila. Nga mao ikaw. Unsa? Nagduda na mahinoon ko. Nga may kalabutan ka sa kamatayon sa duha ka mga importante kayong mga babae nga nahimong parte sa akong kinabuhi. Sila si Digna, nga akong asawa, ug si Ursula, nga imong kaluha. Gidudahan ko ni mong kriminal. Karon, makaingon yun akong posible. Ikaw mo nagpatay sa kaugalingon mong asawa, Sir Maynard. Dili ka na, tinod! Dili ako ang nipatay sa akong kaugalingong asawa. Doon ay kriminal din sa karaang bahay sa mga Benavides. Nga mao'y nipatay kang Digna, ug dili ako. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!